What's up mga idol? So karon datas basak. Namasak taron mga idol kay nagpatubig ko. Diya, agahong gipatubigan. Ganang buntag ningari ko. Diya. Wag hapon agamong basak. Diya. Namunit tagtangkong-tangkong ug uban pa. Kay aron di ta kapiso. Tanawa. So napay parte sa basak mga idol nga wa patubig, way tubig. Samaan niyo. Samaan ni. No? Arang ugaha pero ag sa isang part is na ay mga kuan na tubig kay kuan man gud habog mahirap. So mo ni atong pangkuhaon diri mga idol kini mga sagbot ni diri sa basak yan. So ni para di ta maka-award sa atong tatay uli. So ang buhat ko na is ilubong rapod.